Hi! Hello mga higala, welcome to my vlog. Nga, maniud akong paniud to karon mga higala, mangga, maniud to lang sa akong mangga ron ha. Kay na, mangga eh. Naami daghang bugas, daghan kay mong bugas. Pero ngita pa mig sudan. Kay maning mangga lang sa akong kaon. Daghan lang kay. Tagaan na mig bugas. Daghan na kay 50 kilos na jud amo usa nakasako ang nahatag. Pero medyo lagom lang gahapon no. Ato sa adlaw. Lagumon siya. Pero okay ra. Kay makaon naman gahapon. Nga. Ito lang sa kong mangga kay mangita pa man kong bugas. Mangita pa man kong sudan. No? Mangita pa di ay ipalit og sudan. Mangga lang sa akong pag-turon. Hapit na mapupus ang ato ang PCQ. No, mahinaot lang ta nga dili na pud in taon ni ma-extend kay kait na itang kay daghan tang kay niyabaw sa kanang kapait sa ato ang nahiaguman. Nya kani nga pandemic good kay kunang murag gipamata ta ba? Gipabuka ang atong mata kung unsa gyud ang hitabo kung makaluwas ba nato ang kwarta. Kaya kasagaran ang nangamatay mga doktor ba ya? Mga nurses. Doon na itong makaangkon. Makaluwas ba gid nato ang kwarta? Ipaila gid ta. Ipaila na gid ta kung unsa ang mahitabo kung kwarta itong palabihon. Kay kasagaran bitaw, kabantay mo, yano na lang gid kaayo ang abortion. No nya kahibaw gid ta kung unsa kadako ang sala sa abortion. Nya di ang mga doktor pod dili mo tambal og walay kwarta. Luoy kaayo uy, daghan ka ing gipangbalibaran nga masakiton kay walay kwarta, walay ikadawon. Palabihon na lang diri nakita nato nga sa atong pagpalabi sa kwarta. Ang kwarta di ay dili makasalbar sa atong kinabuhi bisan pag-unsa kataas sa tapok sa imong kwarta. Kung kuhaon na ka, mamatay jud ka. Mauna karon ang nahitabo sa itong pandemic. Dili lang kay pipila lang kanasod kundi tibuok kalibutan. Kay sa pagkatinuod kita tanan naputos na sa sala. Mauna nga kaon na lang dito itong ginahuna. Kwarta na lang dito itong ginahuna. Dili insakto. No, mauna no? Di gitaw na to tambalan ang pasyente. Kay luoy kayo, way kwarta. Dili pwede, dili ma-admit sa ospital kay way ikadawon. Pero mismo ang doktor
dili makaluwas sa ihang kinabuhi kung pagbuot ng Dios. Mao na nga wala ta nag-ingon nga katong nangawala nga mga doktor. Sila wala ta mag-ingon nga sila ang nagbuhat sa ingon. Sila ang gihimong instrumento aron ang tanang mga tawo makamata nga ang atong kinabuhi usara dili maluwas sa kwarta. Anong sulti ko, anak? Naot ng pupo nga. Ang kaning mga bago mo na pong mga doktor, dili lang gitaw nila palabihan ang kwarta. Kung di kinhanglan kaayo, tabang lang kita. Ano ni sulti ko ani mga higala kay akong anak ng eskwela pagka-doktor. O nasa kong dughan gid nga ang kabalaka na ngani mga unang dagmangga. Mangga na ng aslom. Eh, abroad naman taanin tanan. Ako na lang magtanom ang mangga dito. Bukid. Gila, salamat mahigala ha.